Hello everyone, good afternoon. Balik ulang tukan ka. Bukit sa Kantorado, may payag kaming lumiko. Ang nagpuyo nito, sinula at sinuro. Ang ilang trabaho, makunay lang itaro. Talag balay, mga lagot ng pagkikaro. Ilang gipang taro, saging na o balang buko. Walay laing mahimo, kay pubring maghaluto. Ang ilang kalipay, magdagay o kanuwahan. Gisumsuman, sino bang umahan? Inika sa padto, muad ko sila sa pare. Mangumpras sila dito, o ilang konsumo. Kunya ugot mo, sa restaurant sila mga on. Dalali lang ilang balong dito, kus lang iniudahon. Sayo sa kapuntahan, sayo silang mubangon. Magluto o tinuko, nga ilahang kanto. Unya pagkahuman, sa umahan sila magtambo. Nalali lang ilang balon, sutang ginamos o tipo. Sa tumang kakabuk sila nag-antos, wan ay ngipon ulos na lang lagos. Thank you guys.